Tag-as nga mga poste sa solar lamp ang makita nga bag-o lang gipabarog sa Osmeña Boulevard haduol sa Basilica Minore del Santo Niño paingon sa Plaza Independencia. Apan maobserbahan ang kaapiki sa posisyon ni ini, sanglit kini gibutang sobra usa ka metro gikan sa sidewalk nga hinungdan nga ang poste ana-ana tunga-tunga sa usa ka lane sa maong dalan. Kani nangbantayan ako ni kay anytime kada adlaw niya magikudre. Nya mura mag tungniagi si mana pa ni. Nya ang istorya po sa mga tao ngano kunong gibutang ni sa tunga. Gani saysay sa atong nahinabi nga mga motorista na kung babag kini sa ilang agianan nga posible pang mo resulta sa disgrasya. Kung itong basihan, di ko na siya proper. Pero ang city government lagi makatubag anong gitugutan lang anang butanga kay pero alangan giporma ang kawat gid sa linya. Samok tinuod ngano paraon sa kanis siya. Samok tinuod. Yang sa kay plano nganong gibutangan ani. Apan giklaro ni Engineer Norvin Imbong, Project Manager sa Department of Transportation, nga ang maong mga lamppost alang sa link to the port nga kabahin sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project. Gustong mahitabo ani sa amo ang consultants as well as na coincide sa plano sa city planning office nga i-pedestrianize ang area. Kana siya nga area gikan sa Plaza Independencia all the way to kining iskina sa 𝗵𝗵𝗃 Landbank. Aron nga ang tao makalink siya sa services sa kanang BRT. Nagkanayon si Imbong nga moabot sa 1.15 kilometers ang gitas-on sa maong proyekto nga moabot sa iskina 𝗵𝗵𝗃. Makita sab nga doon na pay pipila ka mga bangag sa yuta sa Osmeña Boulevard haduol sa simbahan sa Santo Niño ang butangan pa og mga solar lamp post. Ug kun gani mahuman na kini, mamahimo na lang one lane matag direksyon ang maong dalan. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.